sa mangandam, kita matagusan ang pulong sa Diyos, patalinghugan ta. Kay ang Ginoo nagtawag sa kalagtan, kun mo balik siya, andam ka ba? Kun mo balik siya, andam ba ko? Magalakaw kita, subay sa dalan niya. Ang saad niya, may ganting madawata. Pagkadako sa gugma ni Kristo, kahibulungan, gayud ang Ginoo. Ang sala nako, iyang gipasaylo, sa dalan niya gitultulan ako. Kun mo balik siya, andam ka ba? Kun mo balik siya, andam ba ko? Magalakaw kita, subay sa dalan niya. Ang saad niya, may ganting madawata. Kun mo balik siya, andam ka ba? Kun mo balik siya, andam ba ko? Magalakaw kita, subay sa dalan niya. Ang saad niya, may ganting madawata. Ang saad niya, may ganting madawata. Okay, mayong gabi mga higala among mga suki o mga pinalangga ng mga tigpaminaw. Dinhi sa tulumanon kini ang maayong balita. Usa kini katulumanon sa inyong mga higala nga mga Seventh Day Adventist nga maghatag kanatog paglaom sa kaluwasan. Nga bisan sa makasasala pa kita, si Kristo nagpakamatay, nabanhaw og miadto sa langit, nagandam og matahom nga puloy-anan alang kanato og sa dili madugay mobalik siya aron sa pagkuha sa tanan nga mga iya. Kini ang maayong balita tulumanon usab nga nagapanuktok og mubukas sa atong mga salabutan og maghatag kanato ginsakto nga pagsabot sa kamatuoran og kompletong mga kasayuran, mga pasidaan og mga giya sa angay natong pagabuhaton karon samtang nagapaabot kita sa haduol nga pagbalik ni Ginoong Hesukristo. Kini ang maayong balita karong gabihuna, pagadumalahon kini sa inyong mahigala Brother John Behito, kini usab si Brother Libby Clavis. Okay, maayong gabi no sa tanan nato nga mga pinalangga nga makaigsunan, mga pinalangga nga makahigalaan, mga pinalangga nga mga viewers, mga listeners, mga followers sa atong program. So kinasingkasing nasad mo namo higala nga gipanimbaya karong gabiyona o gina-welcome mo namo sa pagpakig-uban nining tulumanon sa kini ang maayong balita. Okay, pwede na mo maka padala higalag mga mensahe sa amo dinhi ni Brother John kay aron amo nang basahon ang inyong important nga mga messages. O niya pwede sad ari mo mapaagi sa inyong mensahe sa comment section nato sa Facebook, no? Ato nang gikalipay, ato nang gina-welcome higala aron ato nang mabasa labi na atong naay mga kahigalaan ninyo, mga minalyos kinabuhi nga nag-birthday. So mahimo niyo padala higala aron mabasa na to o niya ang inyong mensahe mapadala sad ngadto sa mga minahal ninyo sa kinabuhi. Naba mo yung mga greeton may tungod sa anniversary.
So ato nang gina-welcome. O kung namoy mga follow-up sad mga higala nga pangutana sa pangutana nga atong gitubag dinhi. So welcome sana mintras wa pa na niyo malimti. So i-text na namo ni Brother John. O kung naamoy mga pangutana nga niabot sa inyong unahuna, so i-text na din ni higala sa atong programa, no? Ato nang gikalipay, gina-welcome nato na dinhi sa ato nga tulumanon. Nya congratulations po ni atong 11 ka buok nga nabaptize sa ato nga tulumanon sa kini ang maayong sa tulumanon nga gipahigayon kaganiha mga higala diha sa Prince in Express no Hotel diha sa Bugo nga gidumalahan ni Sir Police Lieutenant Colonel J.B. Espinedo. So atong gina-welcome no, welcome na to ang atong mga newly baptized members og sa bisan asa nga mga dapit karon. Kay murag dungan karon sa baduha nga bautismo nga ginahimo sa mga Seventh-day Adventist, murag nationwide siguro kung ako nasayop. So atong ang mga bag-o pa nga nabautismuhan ato nga gi-greet og malipayo ninyo nga bag-ong kinabuhi diha kang Kristo. Nya nagapanginaot mi nga ang Dios magalig-on sa inyong pagtuo nga magkinabuhi kanunay uyon sa iyang kabubuton. Okay, adto ta sa nanhigala. Makahimo na mo sa pag-send og mga mensahe kay karon taod-taod ato nang basahon mga higala. So ako sang itunol ang panahon kang Brother John dehito. Okay, dagang salamat Brother Libby, mga kaigsunan o mga kaigalaan, welcome dinhi sa atong programa kini ang maayong balita. Sa gihapon dili gid namo ikapuol ang pagpasalamat sa inyo sa inyong makanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw nini nga programa sa kahanginan. Dili man namo mabanggit ang inyong mga pangalan pero ang among ikaingon sa tanang nagsunod ug naminaw ning atong programa. Welcome ug maayong gabi kanatong tanan. Okay, daghang salamat Brother John. So adto ta mga higala sa pagtan-aw no sa ato nga screen alang sa atong mga pinalangga nga mga tigpiminaw, mga pinalangga nga mga viewers, mga followers sa ato nga program. Ato ning tagdon, ato ning pagbasahon nilang mensahe, ni atong pahinumduman sa gihapon atong tanan nga mga viewers, mga followers sa ato nga program, nga palihog atong i-share mga higala ang atong programa ngadto sa ato nga mga kahigalaan para nga mas daghan ang makapamati sa pulong sa Ginoo. Okay, ato na ning sugdan pagbasa. Kini si Sister Ginaline lumuntad, nag-send siya tulo ka kamot nga nagpray. Salamat kay Sister Ginaline. Niya po si Brother Edwin Notarte. Mayong gabi sa tanang naminaw, labi na sa inyong program mga kuya. Okay, mayong gabi ni mo Brother Edwin Notarte. Niya po si Sister Jeannie Rama Fermin. Mayong gabi ninyo mga brad. Praise God. May ara 20 kabuok ka mga hamiling kalag nagdawat sa kang Kristo. Amin. Og dalayawon gid ang Ginoo. Salamat gid kaayo mga brad sa pagdala niining hikuton sa inyong programa. God bless everyone and please pray for the akong ginabatyag now, ginahilantan ko, ginasumpong ko sa akong allergy o gani punga kayo ginhawa maluoy mo ay no ginadungog George sa Ginoo ang inyong pangamuyo. Salamat og I hope ang tanan magalig-on.
So na di gipamatyag ni Okay, Jean. daghang salamat Sister Ginny sa imong kanunay nga paghatag og mga updates sa inyong mga kalihukan lalo na sa public crusade. May ara gid 20 ka mga hamiling kalag nga nagpatugmaw gaina kag kabay nga ina pagalig-unon sang Dios ang ilang nga mga pagpangalagad. Bisan man tuod kami wala makaapil sang inyo dira nga mga buluhaton pero nalipay gid ang amon mga tagipusoon nga may ara gid kalampusan sa inyo nga pagpangabudlay sang buluhaton sa Dios. Kabay nga sa sunod may ara pagidman mas madamo pa sina nga mga kalag nga magbaton sang bautismo. Kag ba sa iba naman nga sa pihak naman nga bahin may ara ka hindi maayo nga ginapamati sa imo nga lawas subong kay man ni nagasumpong ang imo nga allergy ingon gid ana usahay ang aton nga mabaton bisan naglikay ta sa mga inunta makadaot sa panglawas pero may ara gid sina kay ako man gani pila ka gabi wala ko dis ang aton nga programa kay may ara gid ako ya problema trangkaso. So salamat sa imo nga mga paghangyo nga kami magapangamuyo para sa imo. Yes, amon ina himuon nga ipangamuyo ka agod nga ma-okay na ang imuhang panglawas kag kabay nga ang Dios magabulig sa ato nga tanan kag kumusta kamuda nga tanan sa Victory Minapasok, Calatrava, Negros Occidental. Okay, daghang salamat Brother John. So adto ta mga higala sa unahan ato ning ipadayon pagbasa. Okay, ingon sa dinhi nga okay, ato ning tanawon sa unahan mga higala. Ni apod si Brother Ronilo Itang. Mayong gabi na usab kaninyo Brother John og Kuya Livy og sa tanang kaigsuonan makanunayong naminaw og nagview karon. God bless sa tanan. So God bless also Brother Aronilo. Anya niya po si Lynn of Keria. Mayong gabi ninyo Kuya John og Brother Livy. Naminaw na pud mi diri sa kinatarkan. So thank you kayo Sister Lynn. Niya pa si Brother Elmer Lacerna. Mayong gabi ninyo Brother Libby o Brother John. So may isang gabi Brother Elmer o guban siya mong pamilya na asa na tuwas makaroon ng Danao. dapita Brother Elmer na aragapon ka diya sa Talisay Cebu. So God bless you Brother Elmer. Niya po si Aronel Diamante. Iyang mensahe. Good evening mga brothers watching from Isla Sigante, Carlis, Iloilo. Maayo nga kuan sa inyo da sa mga kauturan ta sa Higantes Island sa kuana. Si Ronel Diamante. Brother Ronel, maayo gid nga gabi ida o usaba ka Cebuano ka o Ilonggo kay kadamuan da mga Ilonggo gid ya. So kabay nga kamo da nga tanan okay lang. Salamat sa pag-view sa aton nga programa. Okay, niya pa itong tanaw, niya po si Brother Glenn Tormis. Okay, Brother Glenn, kumusta man? Iyang gisend din higala, nag-send siya heart, that means love. O niya, kamot po nga nag-pray. Iyang ampo kining aton tormanon. Gihigugman niya o iyang ginampo. Salamat kayo sa atong mga kaigsunan o makahigalaan nga ingon ini ang pagbati. Ilang ginhingugba ang pagsangyo pulong sa Ginoo kanya ginaampo nila ang buluhaton sa Ginoo. Okay niya po si Sonex Otsia. Okay man gabi mo Brother Sonex no murag sa Bohol man ni siya ron tingali asa ni nasign Bohol gyud. Good evening mga mentors watching from Bohol. God bless sa tanan. So God bless nimo dia Brother Sonex Otsia. Hinaot pa ang Diyos magapanalangin kanimo. Niya po si Chel Notario Aragon. Mayong gabi kaninyo Kuya John o Kuya Livy. Naminaw na pud mi karon.
sa kini ang maayong balita. Salamat sa pagbasa, Kuya Libby. God bless sa tanan. So God bless also Sister Chel Notario Aragon. Kanyan sa gyapon nag-send po siya og kamot nga nagpray og heart, it means love, mga higala. O niya po si Sister Marlene Aderder, nagtanaw siya. Salamat siyang pagtanaw, no? I'm watching. Niya po si Sarim Iskala, watching from Biliran Province. Okay, may gabi mo, no? Sarim Iskala, salamat kayo sa mong pagtanaw. Gikan sa Biliran Province. Kinapod si Brother Elmer Lacerna, sa Miller ko nakasimba ganina, mga brad. Salamat kayo, Brother Elmer. Malipay may makadungog nga nagsimba ka dihan dapita sa syudad sa Sugbo. So thank you kayo. Anya dita magduga higala ako ning tan-awon ang pikas nga screen ato ning tagdon ang kining makahigalaan nga like sila niya ang uban sa send og heart sa ato nga tulumanon. Okay, ato ning tagdon ato makahigalaan. Arita una sa mga nag-like, nagpasabot nga nakailang nagustuhan kining aton tulumanon. Okay, imposible man pod mo like ta o niya wa ta kagusto. Okay, niya si Brother Ronilo Itang, Ginalyn Lumuntad, niya sad si Mark Ortega. Asa naman karon don Mark. Niya pod si Sister Arimi Diheto, Tris Jamin Jaime, o niya pod si Sarim Iskala, si Roy Nimel, Jivne Jeres Malati, niya po datong sister, Tuanis Balanban, Sars Clavis or Sara Clavis, Elpidia Coro, Tata Likay-Likay Sanglitan, Edi Layos, niaritas mga naglab, ila yung gihigugma ang atong programa. Ato nakita din si Aniceto Preselias, Edwin Notarte, Lynn Texon Lobetania, si doktora ni Lobetania, ang Mrs. ni Dr. Konkon Lobetania. Niya po si Lane of Keria, Kiana Faith Etang, Jolita Dototsmi, moral dito ni sa Bundo. O niya po si Elgira Cesar, katuan niya sa Giholngan City. Niya kay Jolita, murag kunwa ko ng sayop. Murag mo siguro ni katong nabautismuhan nga sa radio, no? Mr. and Mrs. O niya po si Alan Arabis, Chel Notario Aragon, Jinimel Pianyar Villastique. Ma'am, nagibida ma'am. Asa makaroon ma'am? Nagas Danao? Niya po si Oslington Jing, Norlan Pagal, Jolina Rizal, Analisa Arabis, niyasad si Ma'am Bernice Fernandez Adams. Okay, ma'am, yes, naanis Florida, may gabi ini mo diha ma'am. I don't know sa narong orasa diha sa Amerika, pero salamat nga bisan sa imuhang mga paningkamot diha, pero naapaghapoy kay time para sa Ginoo. Thank you ma'am sa imong pagbiyo sa ato nga programa. God bless you. Okay niya po si Magno Lasco, Florida Sigarino, o niya si Gine Permin. Mauning ato nakita higala. So this time, mga friend na to nga nag-like, o niyang uban nag-send og heart sa ato nga tulumanon. So thank you kaayo. Hinaot pa nga mag-uban-uban ta higala sa atong programa hantod matapos sa atong programa. O niya natay mga viewers nga nag-view gyud hantod karon 14 ka buok nagsunod sa ato nga programa. Thank you kaayo. O niya dunay 21 ka mga nag-shares sa ato nga programa. So thank you kaayo. Niya manginaot ta ang kadtong higalaan nato nga gi-sharean, mo share pud ta mo nang magkatag gyud og ayo
ang pulong sa Ginoo. Okay, di ta magdugay ato ning tanawon mga higala ang pangutana nga ato nga tagdon karong gabi na. Okay, ato ning basahon. Okay, namoy pangutana diha mahimo nga mo send na mo nga rin namo higala sa inyong pangutana. Okay, muna pangutana. Good eves, Brad. Kanang inyong giingon, Marcos 2:27, ang igpapahulay para sa tao, tinuod na para sa tao nga Hudiyo. Watay apil kay di ta Hudiyo. Okay, muna pangutana. Ingon siya din nga kanang inyong giingon sa Marcos 2:27 nga igpapahulay para sa tao, tinuod na para sa tao nga Hudiyo. Watay apil kay di ta Hudiyo. Okay, mo ni Brother John ang atong tagdon karong gabi na nga pangutana miabot sa atong programa. Okay, manghinaot na higala kamong mga naminaw, kamong mga viewers, mga listeners, makahimo mo sa pag-contribute sa inyong mga nauna. Text na mo sa among mga number, Brother John, or pwede aron sa comment section higala aron atong basahon ang inyong dugang tubag sa mga tubag nga mong ihatag karong gabi na sa pangutana nga sa di padugay atong ginabasa. Unang mutubag, Brother John, o niya last ko higala nga mutubag. Brother John. Okay, daghang salamat Brother Libby. Ato sad pasalamatan ang nag-text ni ining mga bahina. Mahitungod ni ining mga senaryo ha, dili ni kay ingon nga karon pa ni napaabot sa ato nga programa. O kasagaran gyud mauni mahimong katarungan sa mga Sabbath breaker. In short, mga Sunday keeper. Tanawa, imong gi-confirm, imong niuyon ka nga tinuod na nga ang igpapahulay gibuhat para sa tao. Pero imong giiba ang senaryo apan sa mga tao nga mga Hudiyo. Kung imong basahon, tanawa tuguti dinhi sa Marcos 2:27 sa English kay ang nagsulti gud ani si Kristo man. And he said, og siya miingon, kanang word nga he referido na didto sa kang Kristo kay siya may nagsulti aning puntoha. And he said unto them, the Sabbath was made for man. Tanawa, sa dili pa na nato lahuson tungod kay diha naa magudnay kalom. The Sabbath was made for man. So, klaro nga ang adlawng igpapahulay Sabado kung sa Spanish gibuhat para sa tao. Karon gipun-an lang nimo tinuod na pero para sa mga tao nga mga Hudiyo. Ang pangutana, kung ato ni nga pangitaon ning bahina, duna kabay igo nga pakita nga kamatuoran. Dili ha, pangatarungan, kamatuoran. Kay lahi manggod ng pangatarungan og ang kamatuoran. Kay ang kamatuoran, mabasa ug makita na sa Biblia, kay ang Biblia gitawag kini og pulong sa Dios. Ug ang pulong sa Dios kamatuoran. Nagsulti sa Juan 17:17, balaana sila pinaagi sa kamatuoran, ang imong pulong mao ang kamatuoran. Ang pulong sa Dios kamatuoran. Ug kini nga programa nga inyong ginapamatian nagtug-an ug nagsulti sa kamatuoran. In short, nga ang gihisgutan dinhi niya sa balaang kasulatan. Pero sa imong giingon, tinuod na, nga gipahulay gibuhat para sa tao, pero sa mga taong mga Hudiyo. Asa man na nimo makita, asa man na nimo mabasa, nga kining adlawng igpapahulay, gibuhat para sa mga tao nga mga Hudiyo. Kay kining gisulti ni Kristo naginguman was made for man. Sa ato pa general statement na
Mahudiyo man ka, makoreano, maamerikano, mapilipino, basta tao. Ato ning balikan, sa Grigo na siya, bisan pag kamo dinha, mag-search gid mo, magtuon mo, gitawag na siya og anthropos. Ang word nga anthropos, ang but ipasabot, all mankind. O, tanawa ha? So, dili gid na mahimo nga muhaom sa Biblia ang inyong mga pangatarungan nga walay kamatuoran nga ang adlawng igpapahulay para sa mga tao nga mga Hudiyo. Tandaan ninyo na, nga naman, tanawa. Kung imong basahon sa Biblia, tandaan ha, kung imong basahon sa Biblia, ang tanang mga butang ani-anining kalibutan na gitagana og nagapaabot nini ang kalayo. Ikaduhang Pedro kapitulo 3 versikulo 10 hanggang sa 13 nagsulti apan ang adlaw sa Ginoo moabot sa mas usa ka kawatan og ang mga kasugdanan sa kalibutan mga tunaw sa labihang kainit ug pagasunugon ang mga buhat nga ani-anini. Sanglit nagapaabot man kamo niining mga butanga. Remember nga ang gipasabot nga nagapaabot ning mga butanga diin ang mga butang sa kalibutan matunaw sa kalayo. Ang gingon, sanglit nagapaabot man kamo niining mga butanga pag kinahanglanon gayo di ay busa ayaw gyud ninyo ni og ibaliwala pag kinahanglanon gayo di ay nga magkinabuhi kamo sa pagkabalaan o pagkadiyos nun. Unsay gikinahanglan nato? Magkinabuhi ta diha sa pagkabalaan o pagkadiyos nun. Karon kung imong gilapas ni ang adlawng igpapahulay, ang pangutana diha maurapod kung gikonsidered ka ba sa Dios nga nagkinabuhi ka diha sa pagkabalaan o pagkadiyos nun, taliwala sa imong pagsupak sa adlawng igpapahulay. Atong paday nagbasa nga magapaabot o magapadali sa pagabot sa adlaw sa Dios nga tungod nini pagaduslitan o pagatunawon ang mga langit o ang mga kasugdanan sa kalibutan, mga tunaw sa hilabihang kainit. Maunsa kining kalibutan na? Mga tunaw sa hilabihang kainit. Karon, tandaan na to ha, sa 13. Apan sumala sa iyang saad, ang saad gani wala pa diha, dunay saad ang Dios. Kita nagapaabot sa kabag-ong langit ug bag-ong ayuta nga iyang pagabuhaton. Magabuhat di ay ang Dios ug bag-ong langit ug bag-ong yuta kay kining kalibutan na ginapaabot ini kalayo sa imperno pagatunahon. Karon kay magbuhat man ang Dios ug bag-ong langit ug bag-ong yuta. Diha sa bag-ong langit ug bag-ong yuta nga pagabuhaton sa Dios, duna pa bay pagsimba. Kung duna may pagsimba, ang pangutana unsa mang adlaw. Tuguti lamang nga ang pulong sa Dios magpamatuod sa inyo sa kamatuoran. Isaya 66:22 ug 23 nagingon, og mahitabo ha sa bag-ong langit ug bag-ong yuta nga akong pagabuhaton, magapabilin ang inyong ngalan ug ang inyong kaliwatan. Timan nga kun ang imong pangalan Sunix o Chia, dili na mabalhin pag John dihito, magapabilin ang inyong kaliwatan ug ang inyong ngalan. Kung ang kaliwat mo Pilipino, dili ka nagyud pod mahimong Ruso, dili na pod ka mahimong Amerikano, kay ang kaliwatan ug ang ngalan magpabilin. Og mahitabo nga gikan sa bag-ong pagsubang sa bulan hangtod sa usa, gikan sa usa ka adlaw nga igpapahulay ngadto sa laing adlaw igpapahulay, ang tanang mga katawhan, tandaan ha, ang tanang mga katawhan manganhi sa akong atubangan aron sa pagsimba nagaingon si Jehova. Ang tanang mga katawhan magsimba sa Dios didto sa bag-ong langit ug bag-ong yuta.
diin kinigikan kining mga katawan, ang tanang katawan gikan sa tanang kanasuran sa kalibutan. Kung imong basahon ang pinadayag kapitulo 7 bersikulo 9 og imong basahon ang Mateo 25:31 ngadto sa 33, sa pagbalik ni Kristo ang tanang katawhan kanasuran sa kalibutan tigumo diya ang atubangan, siya may samas magbalantay sa mga hayop nga magalain sa mga karniro gikan sa mga kanding. Magbot pasabot matarong og dautan. So ang mga matarong karniro, ang dautan kanding. Duha lang kabahin sa atubangan sa Ginoo. Pero timan gikan kini siya sa tanang katawhan sa tibuok nga kalibutan. Karon sa bag-ong langit o bag-ong yuta, ang pagsimba kay Sabado maghihapon, igpapahulay man gihapon. Ang tanang mga katawhan magasimba diha sa Ginoo. Unsang adlaw ang pagsimba? Sabado. Ang pangutanan niini mao nganong wa man i-apil dinhi ang nagsimba og Domingo nga mangadto sa atubangan sa Dios pod og mosimba. Kay ang tanang katawhan man, kung imong hunahunaon nganong isulti pa man gyud ang tanang katawhan sa kalibutan kung ang adlaw igpapahulay para sa mga tawo nga mga Hudiyo. Wa man na isulti nga ang adlaw ipapahulay the Sabbath was made for man raman gisulti. Wa man gingon nga the Sabbath was made for the Jews. Wala. Kining mga bahina, mga kaigsunan, inyong gitagaan og inyong kaugalingon nga interpretasyon. This is your own understanding, this is your own interpretation, pero wala ginay kamaturan nga gipasabot diha sa Biblia. Ang ato, kanang kamaturan nga naa sa Biblia, og dili mahitabo nga mainsakto mo sa inyong huna-huna nga ang adlaw igpapahulay para lang sa mga taong mga Hudiyo. Nga naman, kay kung ang adlaw igpapahulay para lang sa mga taong Hudiyo, natural. Kay ang Amerikano way labot, ang Pilipino way labot, kay dili man na mga Hudiyo. Pero ang gisulti was made for man. Gibuhat para sa tao. Ang Hudiyo tao, Pilipino tao, ang Amerikano tao, Koreano tao, Japanese tao, o basta tao. Gibuhat na para sa tao. Pero gusto lang sa yawa ilihis, i-divert kining adlaw nga igpapahulay kay aron ang tao mahilayo diha sa kamatuoran. Tan-aw ragod kung atong basahon ang The Living Bible sa Ezekiel kapitulo 20 bersikulo 12, ang gisulti ingon ini. And I'll give them the Sabbath, a day of rest, every seventh day. Wa gina magingon every first day. Ang adlaw igpapahulay nga gibuhat sa Dios, ang matag adlaw nga ika-7. Ug ayaw kog sultii nga ang ika-7 ninyo Domingo, kay diin man in town mo mangiskwela ug unsa may inyong gitun-an nga ang Domingo mao may adlaw ika-7. This is sa the Word of God translation, si Kristo na banhaw sa unang adlaw Domingo. Wal problema ang pagkabanhaw ni Kristo, pero ingno niyo tungkol kay nabanhaw si Kristo sa unang adlaw Domingo mo na nang igpapahulay, that is wrong. Nga naman, kay ang gihatag sa Ginoong igpapahulay adlaw man nga ika-7. Ang akong buot ingnon mao nga kun unsa gyud unta ang kamaturan nga gipadayag sa Dios dinhis bala ang kasulatan, mao ra gyud unta na dili mo mangahas, dili mo mga risgar nga inyong lubagon, inyong tuison ang unsay lapas ang mga kabalauran og kasuguan sa Dios. Sila wa magbutang og kalainan sa balaan og dili balaan, og ang ilang mga mata gitaptapan sa akong adlaw nga igpapahulay, og ako gipasipalahan diha sa ilang taliwala. That is a concrete confession sa Dios nga nagsulti siya nga kining mga tao nga mga Sabbath breaker, mga pinaptapan ang ilang mga mata og sila nagapasipala diha sa Dios. Tanaw, gitaptapan ang ilang mga mata sa akong adlaw igpapahulay
og ako gipasipalahan diha sa ilang taliwala. Meaning, sa matag karon og unya, nagpasipala mo sa Dios og unya ang inyong mga mata nahimong tinaptapan sa adlawng igpapahulay nga mao ang Sabado kay inyo man lagi nga giilisan og Domingo. Tanawa ha. Kung tinuod man nga ang adlawng igpapahulay iyaras mga Hudiyo, dili na lang unta ang simbahan pa, simbahang Katoliko, ilang usbon kining adlawng igpapahulay ngadtos Domingo, kung gibuhat ni para sa mga Hudiyo. Unya, ngano ra man gyud nga kining adlawng igpapahulay ikaupat ni nga sugo diha sa 10 ka sugo, out of 10, nganong kiniramang kaupat yun mo inyong iingon nga gibuhat para sa mga Hudiyo. Sa laktod pagkasulti, kung ang ikaupat nga sugo adlaw igpapahulay para sa mga Hudiyo, ang kauban nining adlaw kay napulo man ni kasugo para rapod sa mga Hudiyo. Wa pud gihapon tay labot kay di man ta mga Hudiyo sa pag-ingon nga di ka magbuhat og larawan og linilok. Aw iya ratos mga Hudiyo kita pwede pag-ingon dili mo pasipalahan ang ngalan sa Dios. Sa mga Hudiyo ra magyud na kita pwede pang magpasipala. Karon ka nang gisulti, di ka magpatay, di ka mangawat, di ka magsaksig bakat, dili ka maibog sa asawa sa imong isigataw. Sa mga Hudiyo rapod na. Nganong ang adlaw ra magyung igpapahulay inyong ingnon para sa mga Hudiyo kanang ubang sugo diha sa 10 ka sugo wa man. Tandaan. Atong tan-aw dagod aninago nato pag-ayo. Sa pag-ingon nga dili ka magpatay. Kung imong masuta nga kanang tawana bisan nangalagad na sa Ginoo, pero wa na magsunod sa 10 ka sugo kay kanang adlaw igpapahulay ikaupat man ang asugo des 10 ka sugo. That's why nga ang sentros pangutan na igpapahulay pero di gid maiwasan nga mahisgutan tani ang mga sugo nga kauban sa adlaw igpapahulay. Karon kung makakita ka og tawo nga nangalagad sa Ginoo kay ugmang adlaw labi daghana maging tawo musubay sa sayop nga agianan Domingo man ugma o karon niya kung makakita kag tawo nga wa nagsunod sa 10 ka sugo kay sa adlaw igpapahulay dito sa mga Hudiyo ang naglapas usa naglapas mas tanan muhatag kag kumpiyansa nining mga tawo bisan tuod nagsimba nangalagad sa Ginoo muhatag kag kumpiyansa ani nila dili nga naman wa ni nagsunod sa puok sugo. Mailan nimo tanawa tumahod ka sa imong amahan o ginahan mailan nimo na matanaw nimo nga kining mga tawo na kay wa magbantay suguan ni pagtahod sa mga ginikanan unsa may inyo ang hunahuna diha sunod di ka magpatay nasayod ka nga wa na magsunod sa 10 ka sugo mo kumpiyansa gid ka anang tawo na nga mopatay man na kay didto ra man na sa mga Hudiyo o gunya nagihon dili ka kanini ang dili ka mangawat imong yano-yanohon, imong biyaan ang imong kwarta, diha sa inyong panimalay, aron lang gid kawaton sa mga tawo wa magsunod sa kasuguan sa Dios. Ang gisulti diha, di ka magsaksig bakak. Sunod di ka maibog sa asawa sa inyong isig katawo. Kamo dihang mga gwapag asawa, bisan pa maganig dili gwapa ang asawa, dili gid angay mo kumpiyansa niining mga tawo nga wa nay kasuguan. Ngano man? Tungod kay pastilan. Palipaton lang unya mo, wa na gunay kasuguan. Kay og dili na manapaw, nagsunod man as kasuguan. Og di na mangawat, nagsunod na as kasuguan. Og dili na mupatay, nagsunod na as kasuguan. Mga kaigsunan, wa ba mo makamatikod nga gilatugaw lang sa yawa ang inyong pagpangalagad sa Ginoo? Panahon unta nga makahuna-huna mo og makapamalandong mo. Ngano man, tungod kay uto-uto ragyod mo sa yawa sa inyong kaugalingong panghunahuna. Mabitan ang gisgutan. Sumala sa Santiago 1:21, busa lugurin ninyo ang inyong kaugalingon sa tanang buling ug sa naghingapin nga pagkadaotan ug dawatan ninyo sa kagop. Remember dawatan ninyo sa kagop ang tinanom nga pulong nga arang makaluwa sa inyong mga kalag. Ang ipadawat ang pulong sa Dios. Pinaunsa man ang pulong man sa inyong mga pangulo sa inyong simbahan. Dito ranas mga Hudiyo, wa tay labot sa pagbantay ana.
ay dili man na mahitabo nga didto ra na sa mga Hudiyo. Nganuman sa panahon human sa creation, ang Dios mismo mipahulay na nalangin ug nagbalaan sa adlawng ikapito, sa adlawng ipapahulay. Wa pay ning lutaw nga mga Hudiyo ni adtong panahona, pero daan ang gipahulayan, gipanalanginan ug gibalaan sa Dios kining adlaw. O mismo ang Dios nining adlaw iyang gipahulayan, gipanalangin, gibalaan, mauni ang iyang gisugo sa tao nga papahulayan. O tanawa sa The Living Bible, sumala sa Ezekiel 20:12, nagingon, "And I'll give them the Sabbath, a day of rest, every seventh day." Maunay gihatag sa Dios nga adlawng igpapahulay apan unsang hitabua nga ang kamo hinuon every first day. So dili na mao ang adlaw nga igpapahulay nga gihatag sa Dios, kay ang igpapahulay nga gihatag sa Dios every seventh day. Wa mag-ingon every first day, kay every first day sakto na Domingo. Pero wa kay makita sa Biblia nga gisugo sa Dios ang tao nga magpahulay siya, magbalaan sa adlawng Domingo. Yes, kining adlaw mo ang pagkabanhaw Ginoo, pero wa gid na itugot, wa isugo nga magpahulay kay ingon nga igpapahulay ang adlawng Domingo. Remember ang gisugo sa Dios sumala sa Exodo 28 nga 10, nagingon, "Remember the Sabbath day to keep it holy. 6 days shalt thou labor, do all thy work, but the seventh day," tanawa? "But the seventh day of the Lord thy God, thou shalt not do any work." Tanawa, adlaw yung ikapito, ang gisugos Ginoo, gipahulayan, gipanagibalaan sa Dios, adlaw yung ikapito, ang gisugo sa Dios, nga ang tao magpahulay, adlaw yung ikapito. Hunong na sa imong pagkamasinopakon. Isaias 30:9 nagingon, "Kay kini mga katawhan nga mga masinupakon ug dili mamati sa kasuguan ni Jehova." Karon, kung di pagani mo mamati sa kasuguas Ginoo, mga unsa mo, mga masinupakon. Wa ra bagay makaabot dito sa langit sa mga masinupakon, kay si Kristo namulong na makasulod sa gingharian sa langit. Sa Matthew 7:21 ang nagtuman sa kabubuton sa mahanas langit. Mabuhay mo mga higala. Si Brother Libby maghatag og dugang pagpasabot sa inyong nakasabot, pagpatinaw sa inyong natinawa na nga mga unahuna. Brother Libby. Okay, daghang salamat Brother John. So moadto ta mga higala sunahan ato ning lilion kining nakita nato sa screen. Ania si Richard Burden Villarde. Mayong gabi mga kapaglaom. So good evening Brother Richard. Niya po si Sister Elpidia Curo, Mr. Texter, kung dili katawo, dili ka-apil sa adlawng igpapahulay. Correct. Tanawa Ecclesiastes 12:13. Okay, thank you kaayo Sister Elpidia Curo. So, may gabi ino diya sa Matag-ob ni Ila Juno. Yes. Matag-ob lite. Nakakita may aring atong amigo nga Limander San Remio. Si Brother Pamisa. Dili na Pamisa, Misa. Brother Misa. Yes. Anya niya po si Belinda Lohira Tirana. Mayong gabi sa tanan. God bless. Okay. At no din delikatan og tan-aw ni alang niya itong mahigala nga naga-tan-aw, no? Ay mga naulahi nga nagtan-aw. Yes, Brother Nelson Bersero. Niya po si Sister Elpidia Curo, Tata Likay-Likay Sanglitan. Niya po si Brother Ede Layos. Okay, ang pangutana ato ta higala ato ning tanawon na sentro diha sa Marcos 2:27. Matod pa siyang pangutana, good eves kanang inyong giingon Marcos 2:27 ang igpapahulay para sa tao, tinuod na para sa tao nga Hudiyo. Wa tay apel kay di ta Hudiyo. Okay. Salamat sa pangutana. In-confirm siya nga ang Marcos 2:27 siya tinuod na. Tinuod na pagkasulti. Pero para sa taong Hudiyo. Ato gindugangan, no? Hilig itag dugang-dugang. Wa man mabasa sa Marcos 2:27
nga para sa taong Hudiyo. Kay para pa sa taong Hudiyo gibutangan unta ni San Marcos. Iyan tang gibutangan ng adlaw pahulay gibuhat sa Dios para sa taong Hudiyo. Ay wa man ang atong mabasa ang adlaw nga igpapahulay gibuhat alang sa tao. So di na to likuon, no? Nagdugang naman ta ana aron mahaom-haom sa atong kaugaling munahuna nga bisag wa diha sa Biblia. Kay gusto lang yun nato nga wadon ang adlaw igpapahulay. Mabuti na susos katurungan nga nung gisulti ng Ginisos, ang adlaw igpapahulay gibuhat alang sa tao. Nga naman, tungod kay daghang mga tao nga nagtuo nga igpapahulay para lang sa Hudiyo. So gibutang niya para sa tao, dili kay para lang sa mga Hudiyo, dili kay para lang sa mga dili Hudiyo, kundi para sa tao, mga higala. So apel ta ana, brother, apel ta ana. Di lang nato punan, di lang nato dugangan ang nakasulat sa Biblia. Arita sa original kahulugan sa pulong tawo ay gamit tini. Kunin mo ning tanawon, mga higala, kanang the Sabbath was made for man. Man ang gibutang. Muadto ta sa Greek, mga higala. Ang man sa Greek matod pa sa ato nga gitan-aw higala nga source sa James Strong Greek Dictionary of the New Testament sa page 26. Maning mabasa na to. Man, Greek, anthropos, isyos, nagigamit. Number 1, generally of a human being, male or female, without reference to sex or nationality. Tiyan mo na, ang kahulugan tao nga gigamit din sa Greek gitawag nag anthropos. Niya ang anthropos matod pa generally of human being. Human being, tao ba? Kitang tao. Ingon nga without kuno, ingon nga without reference. So, basta tao, higala. Without reference sa iyang pagkatao. Lalaki man siya, babae man, or maunsa na suras kalibutan. Manay kahulugan sa man nga gigamit din sa Marcos 2:27 nga atong gilugit ang pulong mga higalang anthropos sa Greek. Kay ang New Testament gisulat manggod sa Greek. So kung atong tanaw ng Greek, wagin maging din nga anthropos. Wa magiskutin nga human being, Diyos, human being. Wa magot Diyos, Hudiyo. Ang gibutan din generally. Sa ito pa, generally gani, kinatibukan. Human being. Basta nagtuo ka nga human being ka, tao ka, dili unggoy, dili mananap, di langga, dili isda, kay gitawag human being, kita man tao. Lahi man ta sa uban nga creation sa Ginoo. Tao, anthropos. Kanya gani, gingon pag din sa usa ka basahon sa Joseph H. Thayer's Greek English Lexicon of the New Testament sa page 46. Manay mga sources, mga scholar, mga pamatuod din ang atong mabasa rin ang anthropos without distinction of sex. Diba na? Why distinction of sex? A human being, whether male or female. Diba? Klaro na yun kayo. Mogya po pamatuod sa Joseph H. Thayer's sa Thayer's Greek English Lexicon of the New Testament sa page 46. Ang gipamatuod
without distinction of sex. So nagpasabot kay without distinction man, lalaki siya babae. Human being, tao. Lalaki siya kung ba'y male or female. Manigi pasabot sa komentary sa gingon sa Marcos 2:27 nga atong gitanaw ang mga komentary mahigala. Anthropos, wa mag-ingon nga Diyos, human being. Wa maingon nga nationality of the Diyos lang. Kundi human being o gipasabota ang human being without distinction. Lalaki, babae, or maunsang nasura sa kalibutan. Mauna gipasabot diha mahigala. Mauna gipasabot na. Pero og dili kita gustong bantay, amo na hinungdan mangita kita rason. Maingon kita nga eksakto mo na, pero ang igpapahulay gibuhat alang sa tao, ang insakto ana alang sa tao Hudiyo. Oy, koreksyonan natong Ginoo na noon. Ang Ginoo ba atong koreksyonan? Wa man magsulting Ginoo ana ng adlaw gipahulay gibuhat alang sa tao Hudiyo. Ang ato nabasa igpapahulay gibuhat alang sa tao. Di ba? Perting klaruha na kaya na mahigala. Okay. Ato pagyudning tan-awon kung wa bay labot ang dili mga Hudiyo mga kahigalaan. Atong tanawon ang mga record. So dinhi sa atong makita, atong tanawon na dinhi sa Isaias 56. Atong tanawon 56:2. Matod pa din is popular version, bulahan ang tao nga nagahimo ni ini. Tao ang gibutang bulahan ang tao. Gato kas Greek, anthropos na po ni. Bulahan ang tao nga naghimo ni ini. O ang anak sa tao nga nagpadayo ni ini. Nga nagabantay sa adlaw igpapahulay gikan sa paglapas ni ini. Bulahan ang tao nga nagabantay sa adlaw igpapahulay gikan sa paglapas ni. Atong tan-awon kuno kung wa bay apil ang dili Hudiyo kanin tao. Niya atong tan-awon na. Aritang atong i-compare higala sa The Living Bible nga Bible. Kining atong gibasa. O ni atong i-continue ngadto sa 3. Blessed is the man po na tao, who refuses to work during the Sabbath days of rest. Ano gingon ang 3? And my blessings are for Gentiles too. Kung sabihin Gentiles, hintil, mga dili Hudiyo. O ang akong panalangin alang sa mga dili sab Hudiyo. 2. When they accept the Lord, don't let them think that I will make them second-class citizen. So, ingon na ito nabasa, ang ako sa panalangin nga tapos dili Hudiyo. Ingon sa diha, ngailang dawaton ang Ginoo. Ayaw silang tagda nga second-class citizen sila. O, di na tawgon og second class, gustos kinapantay, mahudiyo o di Hudiyo. O ni atong tanawon, dini sa, i-continue na itong basa. Who keep my Sabbath holy. Niya ang mga hintil, ingon niya ito na basa, ang panalangin sab ngadtos mga hintil, sa diyang ilang dawaton ang Ginoo. Ayaw sila tagda nga second class citizen. Kinsa nagbantay sa adlaw pahulay nga balaan and choose the things that pleases me and obey my laws. Og ilang gipili ang mga butang nga makapahimot kanako og sa akong balaod. Gingon sa Ginoo, apil di ay tawi. Sabi na oy nga ato mang butang-butangan yung sa Hudiyo lang. Apil ta, itong i-continue basa sa 6. As for the Gentiles, Gentiles yung positan, the outsiders
who join the people of the Lord and serve Him and love His name and are His servants, mahimo siyang ilang mga ulipon, mga alagad. O niya, nga wala sila magsalikway sa adlaw nga pahulay and have accepted His covenants and promises. Tiyan mo na, kaklaro ana. Munang atong abasa sa versikulo 2, blessed is the man who refuses to work during Sabbath days of rest. Klaro mga higala. Bisa mo saon pa nato ba sa apil yun ta, kitang mga hintel. Ngano mga tarungan man ta nga, watay apil, tungod lagi kay gusto ta, ng atong unahuna, ang atong unahuna, mo itong paundayunan, mo itong hustohon. Gusto ta nga, ang Biblia mao'y pasundon sa atong hunahuna. Dili, oy, kita'y musunod sa Biblia. Dili kay ang Biblia mo'y atong pasundon sa itong hunahuna. Okay, ni atong basahon, niya si ingon ni Richard Burden. Mayong gabi mga kapaglaom. Napod si Elpidia Coro, Mr. Tixter. Kung dili ka tao, dili ka apil sa adlaw nga pahulay. Okay, no? Wa naman tayo mga higala sa di pahingpit tapuson at tulumanon. Ni atong tensyon. Mga higala, mag-ampo kita sa limbahon ug maluluyo na mo nga Dios. Daghang salamat sa kalampusan sa imong pulong. Panalangin ni ang mga tao